Kung siomay na gani ang hisgutan, nakatatak na gyud ang barangay Tisa ning dakbayan, di nagikan ang nabantog nga produkto. Gawas sa pagtilaw sa aron usab nato ang proseso sa paghimog siomay sa Tisa. Pinaagi sa RTV Presents. Sa sudlong bahin sa barangay Tisa, giadto namo ang sinugdanan sa paghimo sa nabantog nilang siomay. Ilang gipakita ang proseso gikan sa pag-andam sa primera klaseng karne nga gigaling baboy. Dayon gibutang sa mixing machine diin gisagol ang timpla alang sa pampalami. Secret ingredients kuno sa tag-iya nga maora green mo timpla. Unya gibutang kini sa laing makina diin gihulma ang siomay, apil na ang pagputos niini di makina. Gibutang sa mga higanteng steam machines ug sulod lang sa 25 minutos gihaon o giputos na ang siomay. Sama sir is pure good siya karne ang mong gigamit. Nya usab sad ang timpla na mo is usarad jud ka tao ang nitimpla. Nagsugod lang sa inato nga paghimo ang siumayan hangtod midako kini ug nakapatrabaho na og 40 ka mga kawani. Pipila lang sila sa mga nanginabuhi sa siomay sa barangay Tisa nga mao'y giilang siomay capital sa syudad. Samtang usa ka siomay festival run for a cause ang gilusad sa barangay karong Setyembre 22 isip kabahin sa pagpalambo o pagdapit sa mga tao nga mutilaw sa siomay sa Tisa. It's more on the flavor, and one factor sad nga mulami ang siomay sa Tisa is because of the sauce. Tungod man ni sa atong physical fitness ba, especially sa atong mga senior, labi na gis mga batanon nga ang among tumong tuyo, nga ang among barangay Tisa nga ma-establish na gyud sa tibok lalawigan Sugbo, neighboring provinces o national. Man ta sa restaurant, natas factory. So inani ra ato ang kuan. So ikaduha, mo ni ang Japanese siomai. Okay. Again, kaunda. Lamig siya. Kauban si Godfrey Lien. Kini ang among short dokyo.